Mga kapuso, ang atong mga magtutudlo nagsilbing ikaduhang mga ginikanan, pusa, haom lamang nga ato silang daygon o pasalamatan sa ilang mga sakripisyo. Ubani kami sa atong panalangin alang kanila. Pag-ampo alang sa mga magtutudlo. Tighatang sa tanang kinaadman o kinamaayuhan sa tanang magtutudlo. Lantawa ang mga maestro o maestra, inubanan sa gugma. Tuguti sila sa pagresolba aron maamuma ang among mga panghuna-huna ug aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amoa. Bendisyoni ang ilang mga kasing-kasing aron sila malipay kung kami mulampos ug dasigon kami kung kami mapakyas. Tugyani sila uban sa maaghob nga pag-antos. Alang sa subayanan sa pagtuon nga dili sayon pasigaa ang espiritu sa ilang pagpati. Mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulon ang gugma. Tabangi sila nga makitaan ang potensyal sa matag estudyante. Ang ilang pagtuo sa amua tuod mas labaw pa sa gradong mapupo. Tugyani sila og pagsalig aron kanunay silang makatun. Gipakita kini nga dili sila mahadlok og bag-ong kinaadman ug mga kasinatian. Ipadasig nila ang paghulma sa kaugmaon. Sila ang moimpluwensya kung unsa kadako ang among mga pangandoy sa among mga kaugalingon. Bendisyoni ang among mga magtutudlo nga nag-una pa namo. Kay ang ilang mga kadasig nagpadayon gihapon hangtod karon. Tuguti ang mga gasa sa kaalam nga mulamdag sa tanang mga magtutudlo. Aron mogiya sa ilang mga pulong ug panghuna-huna ug aron motuhok sa ilang mga kasing-kasing. Amen.